Lapok og peligrosong dalan sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City ang gireklamo sa mga residente tungod pipila ka bulan na silang nag-antos sa maong kalsada. Pipila na daw ka motor ang nadisgrasya sa maong daot nga dalan. Kini nga atong siron sa Balitang Barangay. Lapok og lawom nga mga bangag sa dalan. Ingunani karon ang sitwasyon sa main road sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Kini gumikan sa ginapatuman sa Department of Public Works and Highways kon DPWH First Engineering District na usa ka road reblocking project sa lugar. Palisuray ang pag-agi sa mga sakyanan tungod one way lang sa dalan ang mamahimong agihan. Misamot pa ang kalisod sa dalan dihang napunduhan kini og tubig dalas sa pirmi nga ulan sa lugar. Pipila ka higayon na sabkuno nga adunay motor ang nadisgrasya tungod sa mga bangag. Busa, pipila ka mga residente na ang mireklamo. Delikado kay kuan ang mga single, labi na sa mga single murag ba tumba. Agay anong kuan ka balasan. Di mabantayan ang lubak. Oh, di mabantayan ang lubak kay puro sa tubig. Unta mahuman na niyang dalan diri sa Kanituan, unta makadungog ang kuan diri kinsay na kuan diri sa Kanituan, mahuman na ni ang dalan kay para pod makaagi og tarong mga tao. Sumala sa Barangay Council sa Barangay Kanituan nga September sa milabay tuig pag gisugdan ang maong proyekto sa ilang barangay. Aminado sila nga pipila ka bulan na nga nadilatar ang maong proyekto tungod sa sagunson nga ulan sa ilang lugar. Mga rason nga ilang ginapaabot sa amo nga dili gud ma-continuous ang pagbuho sa pagtrabaho kay tungod pod aning daot gyud nga at panahon. Pero ang labi gyud ani nga gikinahanglan gyud nga matagaan gyud nato og tubag kani gyud ang apektahan gyud tanan nato mga residente. Hinuon nakatakdang ipatawag sa mga opisyal sa barangay ang tulo ka mga kontraktor sa maong proyekto alang sa kasulbaran sa problema. Sa karon, nangayo og pagsabot ang barangay sa mga residente nga apektado sa maong proyekto. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang kabahin sa DPWH-10 apan wala pa sila mihatag og pahayag. Kung mahimo mapangitaan og solusyon, mapangitaan gyud og pamaagi nga matagaan gyud nga kung mag-ulan manggali naa man ay pamaagi nga tambunan og trapal. Pag human nilag platin pag human nagtrabaho butangan og trapal, kung naay tubig suyupan, nya pagkauga butangan og trapal, nya trabahon. So mao lang gina ang among hangyo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.